Mayong udto na naman sa inyo mga kaigsunan, mga kaigalaan dinha sa Davao, o salamat sa Dios nga gitagaan naman tag laing ka kahigayunan ni nga udto. O padayon nato ang topiko sa pagka maluluyon or compassionate nga nasugdan nato niya tuminging adlaw, o bali review gamay na ang Ginoo mo'y atong pananglitan nga sobra ka maluluyon ka nato, ug iya ka nang gipakita sa istorya nitong mga bulag ug sa babayeng balo. Nini nga udto atong pagkatun-an ang characters sa compassion, o unsa ba ang kinaugalian o unsa man ang kinaiya sa usa ka compassion, usa ka tawo nga maluluyon. The character of compassion, kinaugalian or kinaiya nga makita nato sa tao nga maluluyon. Basahon ko sa 1 Pedro 3:8 ug 9 nga ang giingon ni Pedro dinhi: karon ani ang akong tugon kaninyong tanan, kinahanglan maghiusa kamo sa inyong hunahuna ug magbinatiay sa usag usa. Pag hinigugmaay kamo isip managsuon, pag maluluyon kamo ug pag mapainubusanon sa usag usa. Ayaw ninyo balusi og dautan ang nagbuhat og dautan kaninyo, ug ayaw usab ninyo insultuha ang nanginsulto kaninyo. Ang angan ninyong buhaton, magampo kamo nga kaluyan sila sa Dios, tungod kay gipili kamo sa Dios sa pagbuhat niini, aron kaluyan usab niya kamo. Malinaw dinhi or athag dinhi nga ang giingnan ni Pedro dinhi ang mga Kristohanon mismo, sila mismo. Ingon niya din na pag maluluyon kamo ug pagmapainubsanon sa usag-usa. So sa relasyon nila bilang mga igsuon, diha sa simbahan o diha sa ilang fellowship, mao po ni giawhag ni Pablo sa iyang mga sinulatan o gisulatan sa Pilipos o sa Kolosas. Ang giingon niya din sa Kolosas 3:12 o Pilipos 2:1 sa 4 nga maluluyon kamo sa usag usa. Sa English nga Biblia, ang gisulat dinha sa atong mga English nga Biblia, put on bowels of mercies. Put on bowels of mercies. Gihubad kini sa Bisaya nga magmaluluyon kamo. Pero sa English, mura makatilingala gamay kay kanang put on bowels, kanang atong na sabtan nga English sa bowel, kanang bowel, itawag nato bowel movement, buting nun nga ang hugaw nato ipagwa, no? Gikan sa ato tungol, gikan sa ato tiyan, kung gitawag nato nga bowel movement, ipagawas nato na. Kay nga naman, tungod kay ang pagbati sa kaluoy nagigikan sa sulod ba? Ang emphasize dinhi, ang ginahatagan dinhi kabugaton nga ang tawo nga maluluyon gagikan sa sulod, no? Put on your bowels of mercies. Ang atong pagkamaluluyon dili lang sa pagpakita sa gawas, kundi gikan gyud sa sulod. Tanawon nato ang mga kinaiya sa usa ka tawo nga maluluyon, o unsa man ang makita nato nga kinaugalian sa tawo nga maluluyon. Ang una, of course, ang usa ka tawo nga dunay kaluoy o maluluyon, dunay paghigugma. Compassion loves. Pinaka-basic na, no, nga level. Tungod kay ang pagkamaluluyon, pagpadayag yun na sa paghigugma. Ang pagkamaluluyon, gipakita sa gawas. Napakita ang pagkamaluluyon sa gawas tungod kay naay paghigugma nga nagatulod kaniya sa iyang kasing-kasing sa sulod. Ang kahulugan yun ng compassion kay kanang pulo nga passion,
feeling man na. Passion means feeling, no? So ang kahulugan na sa Cebuano, ng English nga word nga passion, compassion, o ganang passion. Gibati nimo ba ang nabatian nga pag-antos o kalisod sa uban, imong nabatian ba? So kini nga pagbati nga maluoy kita sa uban, kuan gyud ni, associated yun sa pagbutang o pagigugma sa Ginoo sa ato kasing-kasing. So ang sa katawo nga maluluyon, compassionate siya, no? May gugmaon siya. So I think sa ako nag-ingon, very basic na nga pagsabot na to, panabot na to sa pagkamaluluyon sa tao. Now, kung makita na to nga tao sa kamaluluyon, bot nga tao, kanang tao may pagigugma sa kasing-kasing. Okay? Kung ang tao may pagigugma sa kasing-kasing, ipagawa niya na sa iyang pagkamaluluyon. Ikaduha, ang pagkamaluluyon nagsakripisyo. Ang pagkamaluluyon nagsakripisyo. Sa sinulat ni San Juan sa 1 Juan 3:14 hangtod sa 18, basahon ko ni kay nindot ning papahimagno or pagpaatag ni Juan nanungod sa pagpakita sa kaluoy sa uban. Ingon niya dinhi 1 Juan 3:14 hangtod sa 18. Nahibaluan nato nga nakalatas na kita sa kamatayon ngadto sa kinabuhi tungod kay nahigugma kita sa atong mga igsoon. Ang wala mahigugma anaa pa sa kamatayon. Ang tao nga wala mahigugma sa iyang igsoon mamumuno. Ug nahibaluan ninyo nga walay mamumuno nga makaangkon ug kinabuhi nga walay katapusan. Nagpakamatay si Kristo alang kanato ug pinaagi niini nahibaluan nato ang tinuod nga pagigugma. Busa kita angay usab nga magpakamatay alang sa atong mga igsoon. Versikulo 17. Kun hamugaway ang atong kinabuhi apan wala kita mutabang bisan nakita nato nga naglisod ang atong igsoon, makaingon ba kita nga ang gugma sa Dios aniya kanato? Mga anak, versikulo 18 ni, mga anak, dili lang kita magsulti nga nahigugma kita, kundili ipakita nato sa atong mga binuhatan nga tinuod ang atong paghigugma. Unsa may prueba nga ang usa ka tawo nakalaton gikan sa kamatayon hangtod sa kinabuhi, o ang usa ka tawo luwas ba gikan siya sa patay nga nabuhi na siya sa pagtungod kay Kristo. So may ebidensya. May nguba din na kung nahigugma kita sa atong mga igsoon. Nakalatas kita sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang paghigugma sa atong igsoon, ebidensya nga doon nagigay pagbago sa imong kasing-kasing nga may kaluwasan ka. Sa ato nang natunan sa unang mga ginatunan nato nga ang paghigugma kanang pagtan-aw dili na sa imong kagalingon nga kayuhan, kundi makatuon na kita sa paghigugma or pagtan-aw sa mga panginahanglanon sa uban, or kana bang dili na ta bitaw nakapuntarya sa atong kagalingon kay nanatay pagtan-aw sa panginahanglanon sa uban, or kanang gitawag sa English pa nga selfless, or di na focus nimo imong kagalingon kay ang uban imo nang nakay gibati nga ang uban importante sa imong kinabuhi, dili lang ning imong kagalingon mo importante, no? Okay, sa versikulo 16 giingon din nga kung si Kristo nagsakripisyo para kanato, doon na po siya ay gustong makita sa atong kinabuhi, sa atong relasyon sa atong igsoon. Diya sa versikulo 16, ingon pa niya, kita angay usab nga magpakamatay alang sa atong mga igsoon. Kita usab muhalad sa atong kinabuhian para sa atong mga igsoon. Now, pangutana dinhi, kanang pagpakamatay alang sa atong mga igsoon or pagsakripisyo nga daw
sama ka pagpakamatay ni Ginoong Kristo. Mura bag sobra na ka-ideal ba? Kana bang unsa man nato na sa pagginawi sa matag adlaw. Sa sunod nga bersikulo sa 17, adunay gipadayag ni Pablo nga ato nang maaplikar o ato nang masunod. Mo ni ingon, kung hamugaway ang atong kinabuhi, apan wala kita mutabang bisan nakita nato nga naglisod ang atong igsuon, makaingon ba kita nga ang gugma sa Dios aniya kanato? Kana bang di makahibalo ta mo tabang? Di man ta makatabang sa tanan, or di man ta maingon kaingon nga natay mga katigayunan o resources nga ato gining makatabang ta ba kay naagtas tanan nato nga resources, kundi kay ba kita mo ulikid ba kana bang dili nato sila, di ta magbutang og pader or bongbong or pinsa na di ko mangilabot sa kinabuhi sa uban. Ang ako, ang inyo. Yung pa nila mga binulanon nga kinaiya, inyo, ang ako. So di na nagpadayag sa usa ka, di na nagpadayag nga kinaiya sa tinuray nga pagigugma diya sa Ginoo. Sakripisyo ta sa time. Bisan lang gani nga kuna ay igsuon nato nung gusto lang kita makapamati ba, nga bang mingon lang nato ito, Brad, nakusulti nimo na kay panahon. Oh, Brad, tagaan mo panahon, no? Sige, surya lang ka, mamati lang ko. Kanang gihatag nimo imong panahon, gihatag nimo imong attention sa iya. Nagsakripisyo ka na para sa imong igsuon. Ingon gani sa Ginoo, di ba? Kung maghatag kita og usa lang ka baso nga tubig sa ngalan sa Ginoo, dako na nang sakripisyo nga di yun nakalimtan sa Ginoo. So, ang atong pagpadayag sa atong pagigugma, di ni nga kuna ako tay daghang kwarta mutabang ko, kun tani kun daghan pa ko og kwarta sa bangko mutabang ko. Pareha pa sa tao nga giingnan siya sa pastor nga, Brad, natay proyekto sa simbahan ato ning tabangan. Ingon sa tao nga, pastor, kung naalam to ko'y daghang trabaho, naalam to ko'y daghang kwarta, tabangan yun ako, mo-donate ko daghang dakong kantidad para matabangan ang proyekto na to para sa atong kaigsunan. Pero kay wa man gid ko'y kwarta. Nagingnan siya sa pastor nga, Brad, unsa man tong nag-iwik naman lagi kay duha ka baboy, pwede man na nimo siguro nga kung panlanginan ka sa Ginoo, mahalin na, makatabang ka gamay na. Pastor, lain na po na nga istorya. Lain na. So, sometimes naatay damgo nga mutabang ta kung naatay daghang katigayunan. Di na to nahulaton. Kay makatabang man ta, makapakita man ta sa atong kaluoy, bisan sa ginagmay, no? Ang gusto lang sa Ginoo nga, di na to ihikaw kana nga oportunidad. Sa bersikulo 17 nga ipakita nato nga naagod ang pagigugma sa Ginoo nagalihok sa ato kasing-kasing. Dili nato ingupalanan ihikaw, okay? Mao ba na sa Bisaya nato nga Biblia nga wala kita, no, nga kay ang pagsulti dinhi ni Juan nga ginawithhold ba, ginapugngan, no? Di natupugngan, no? Kay ang pagsakripisyo dili magapugong kita sa pagtabang, no? Now, sa bersikulo 18 nga ingon din nga mga anak, dili lang kita magsulti nga nahigugma kita, kundi dili ipakita nato sa atong mga binuhatan nga tinuod ang atong pagigugma. Ang tinuod ng Kristohanon dili lang nagasulti nga higugma ko nimo na nagi ko'y
concern sa imo. Kuno sa itong katabang ato pong nunutan og buhat, no, nunutan po nato na og aksyon. Kay ang usa ka Kristohanon nga maluluyon mangita gyud og oportunidad nga makatabang sa mga nagikinahanglan. Kung kana nga mga batasan na kanato sa ginagmay, dako nag ikatabang, no, sa mga nagakinahanglan. Ang atong mga kinabuhi naagyud sa kalisod karon tungod sa COVID-19, mao na nga hugot sa bakos gyud ta. Kay naalagi kining miaging semana diri po sa Singapore, daghang kasunod-sunod og nakasakit, may namatayan, may pastor nga naoperahan. Mingon gani ko ni Mrs. nga daghan man ni sila nga kinahanglan gyud, no. So salamat sa Ginoo kay mangayo lang ko gamay nga tabang nga naay mga igsuon nga manghanglan og gamay tabang nato, ayuda nato, naman po mo responding nga mingon sa nga pastor mao na niya ako ni katabang, mao ni mana. So dako nilang pasalamat nga ingon nila bisan wa na sila kailan ako pastor pero mitabang gyud sila. Pasalamat lang gyud ko sa ilang nga ming duyog gyud o mi paabot gyud sa ilang panalangin para matabangan ko. So kana nga mga butang nakapalapad sa atong atay ba nga dili nga manghambog kita nga makatabang, kundi gigamit kita sa Ginoo nga galamiton, instrumento nga mapanalanginan ang nagakinahanglan. O kana, no, magbantay gyud tag maayo nga dili ba ta napugos, kana bitaw dili pa ta nga gipugos nga motabang, kundi tungod gyud na sa kaluoy nga gibutang sa Ginoo sa ato kasing-kasing. One time dihay nag-ingon ako ambuan na to ni si Brad kay nagipaninglan, nagitandog ba yung pastor, natandog ko tong imong gi-share, pwede ba kung mo tabang? Ayaw lang papahibalo kung kinsa pastor, basta tabang lang ko. So ingon ana ba nga mga kinaiya naman gud sa ato ang kinaiya usahay di sa ato nga kumo-donate gani inang naibutang akong pangalan di sa padera nga donated by. Ang simbahan puro lang donated by, no. Ang tag-iya sa poste sa kapamilya, ang tag-iya sa bongbong sa tag-iya. Kinsa may tag-iya ning simbahan, ang Ginoo ba o ang kining mga tawo nga mga pangalan ginasulat ni kumuhatag dili na to ibutang atong mga pangalan mayon sa nga donated by, no. Dili man na sayop nga mo-acknowledge kita, pero sayop gyud na nga muhatag kita tungod kay gusto kita magpa-acknowledge, gusto kita nga dayawon o bayawon sa tao nga sobra ni kabuutan, sobra ni ka generous na tao. Ang himaya dili sa Ginoo, iya na sa tao. Sa Lucas kapitulo 10, ang istorya dinha nga dunay usa ka abogado nga nag-ingon sa kay Kristo Jesus, nangutana ba ingon sa kinsa may akong silingan. So pagtubag niya nini nga pangutana, gitubag siya ni Ginoong Kristo usa ka pasumbingay. O kini nga pasumbingay nanungod sa usa ka Samaritano nga naglakbay siya niya gitulis niya gibugbog pag maayo, nasalaan nga patay na. Unya nagian siya og pare, nagian siya og Levite, no. Duha ka tawo nagagi sa iya. Wa gyud simpatiya sa iya, gilabyan lang siya, no. Pero ang Samaritano diha sa bersikulo 33 sa nakita niya nagtubo niya kaluoy na siya kahangawa. Ug ang Samaritano iya kining gitambalan, nanaog siya sa iyang asno, sa iyang donkey. Yang tambalan ang mga samad, unya gipasulod pag yun niya o
Gibuk man yung hotel. Unya, gipakitaan ganyan sa yung kaluoy. Karon, ang gisulti ni Ginoong Kristo sa lawyer, sa abogado nga, kinsa may silingan sa tulo? Katong pare, tong Levito o Levite, o kining Samaritano. Mingon si Kristo nga, mingon ng abogado, siyempre, katong Samaritano, nga, sakto ka. Unya, iyang gilasig ang lawyer. Go and do likewise. Or, lakat ka, o himuan na. Kaya tinuod nga silingan, dili sa silingan lang nga tupad yun balay, kundi mas kilayo, pero maluluyon. Sila ang nagpakita nga sila ang tinuod dato nga silingan. Diba? Sa atong pagpamalandong ini, atong pangutana is, unsa may mga bahin sa atong kinabuhi nga nagmakuli kita, nga nagmakuli kita sa pag-surrender, nga gamiton kita sa Ginoo nga instrumento nga mahimong panalangin, nga mupugong kita nga gamiton kita sa Ginoo sa panalangin. Ako nakita nga usa sa mga rason ani kanang natagam ta bitaw, kanang naluoy ta, nagtabang ta unya mangingila di ay giila dita kay nagkilak-hilak unya ingon nga wa mi pagkaon sir, wa mi akong anak way gatas unya hatag po ka kay naluoy lagi kay kaluoy man, pero imo pag-agno di ay gisugal ra tong kwarta. So kung dunay tinuod nga nanginahanglan mo sunod di na kumuhatag kay sa una giilad naman ko, mangingilad man na sila. So ang akong unang-una ini, akong panahon ani nga mas mayo nga nailad kita, na lingla kita sa bahin sa atong kaayo kaysa nag-withhold kita nga matabangan nato ang tawo unta nga nagakinahanglan, nakainahanglan na og tinuod nga mga may problema ba. So makasayop kita sa nga di man ta kita sa kasing-kasing sa tao lagi. Pero mauni ang akong isulti na sa ato tanan nga kung maayo kita, maluluyon kita, willing kita nga maabusahan kita usahay, no? Pero di na nato himo nga rason nga di na kita mutabang kay nabusahan kita. Kay kung nabusahan kita, hindi man kita ang ginabusahan na, gibusahan nilang Ginoo. Kay balaan ninyo kung kita maluluyon, nagtabang kita sa nagkinahanglan, di ba? Ato nang natun-an sa miaging pagtuon nato nga kinsa ang nagpahuwam sa mga nagakinahanglan, nagapahuwam sa Ginoo ug balusan siya sa Ginoo. Lumaw na itong tandaan sa pagkamaluluyon nato. Di kita maghunong sa pagkamaluluyon kay ingon pagani sa Biblia nga basing kuno kung nagdapit kita, nag-entertain kita og mga manulunda nga wala nang takabalo, we are entertaining angels unawares. Ingon pa sa Hebreo. So let's not stop to be compassionate, to sacrifice for others, no? Okay. Ang lain naman nga kinaiya sa compassion, ang compassion nagatabon, naga-overlook, nagatabon sa kasaypanan sa uban. Ang tinuod nga pagkamaluluyon, dili na pugngan o dili na babagan sa sosyal, no? O kana bang mga ay kay dato o pobre or tungod kay mutabang lang ko sa pareha namo nga Pilipino, kung mga ubang lahi di ko mutabang, or bisan og ibang reliyon di ta mo ingon nga ay di ta mutabang na nila kay mga ibang reliyon na sila, mga Muslim na sila or unsa ba nilang reliyon. Di kita ga pili, no? Kay ang pagkamaluluyon gatan-aw kita kung kinsa nagakinahanglan, di ba? Kung naay na bagyuhan, kung naay na
kaangkon o katalagman, nasunugan man nato tanawon nga unsa may reliyon na nila, unsa man ni sila nasunugan, kinahanglan way mga sapot, way mga sinina, way mga pagkaon, pakauno nato kay nagkinahanglan. So dili kani nababagan tungod sa ato po nga sa ako nag-ingon sa atong prejudice or tagamtaba. Mo overlook na, no, kana bang yung pa love, ang pagigugma dili rude, no? Dili nagadumot, di ba? So ingon diha sa 1 Peter 4:8, 1 Pedro 4:8 nga ug labaw sa tanan panaghigugmaay kamo sa kasing-kasing gayon. Kay kung may pagigugma ka sa imong isig katawo, mapasaylo mo siya bisan daghan ang iyang sala. Kani nga linya kani mapasaylo mo siya bisan sa daghan niyang sala. Sa English na, love covers a multitude of sins. Ang gugma nagatabon sa daghang mga sala. Di ba nato ipang buyag-yag o ipang malibag or kuan ang kasaypanan sa tao, no? We want to cover them. Dili kay ingon nato nga pasagdahan nato yung kasalanan, kundi dili nato dauton ang tao tungod kay nasukamod na siya ipong dauton. Nagkamang na siya tungod kay konsekwensya siyang kasalanan. Dauton pa Ginoon. Di ingon ana, kundi ato siyang tabangan nga ang iyang kinabuhi dili siya ang iyang reputasyon, ang iyang dungog, ang iyang pagkatao di nato siraan, no? Di nato dauton tungod kay love covers a multitude of sin. So makapasaylo kita sa atong mga kasalanan, sa ilang mga kasalanan, no? Ang pagbati gyud og kaluoy tungod na kay nasakitan kita, di ba? Nasakitan ay paginanglanon nga nakita nato, no? So tabangunon, no? Nabito batasan nato Pilipino usahay nga ato ning dapat nga tuliron. Halimbawa, kung nakita nato nga may nagsakay og bisikleta unya nabangga ang bisikleta or nahulog sa bisikleta niya, kadugo niya, nagsukamod niya, kayong kuan ba? Ang unang reaksyon natong mga Pilipino, katawa gyud ta. Ay, may balintong, katawa. No? Luin taon tong tao to nga nagbalintong, iya man niya gituyo. Imbis nga kaluyan, gikatawaan, no? So parang natural na to nga reaksyon ng mga Pilipino nga di tama. Dapat ato yung kaluyan. Sa istorya pa sa kauban sa akong amahan sa una sa pagtrabaho, nga ako nabatian kamay po ko ato yun niya na disgrasya sa bisikleta ba. Unya daghang mga tao katawaan siya, singgit siya nga sa mga tao nga magbuot mo kung ingon ani ako kung ingon ani ko manaog sa akong bisikleta. Suko siya, no? Buot mo kung ingon ani ko manaog sa akong bisikleta. Reaksyon niya to tungkol kay katawaan siya. So atong batunan na nga ang pagkamaluluyon, okay, na mibati kita sa kasakit sa uban o mibati po ta sa kalipay sa uban. Di kita nalipay sa kasakit sa uban. Kay kung nahulog sila, nakasala sila, napakya sila sa Ginoo, di nato sila dauton, hindi tabangan nato siya nga makabangon. Kay ang compassion overlooks. Ug ang katapusan nga kinaiya nga atong paghisgutan sa pagkamaluluyon, ang compassion nagapasaylo. Compassion forgives. Akong basahon ng Mateo 18:21 hangtod sa 35.
istorya ni Pedro o ni Ginoong Kristo nanungod sa topiko sa pagpasaylo. Okay, versikulo 21. Miduol si Pedro kang Hesus ug nangutana, Ginoo, kun ang akong igsuon kanunay lang makasala kanako, kapila ko ba gayud siyang pasayloon? Makapito ba? Mitubag si Hesus kaniya, dili lang kapito kundili ikasitid ta isiti. Kay ang paghari sa Dios sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Samtang naghusay siya sa ilang mga utang, gidalan niya ang sulugoon nga nakautang kaniya og minilyon. Tungod kay dili siya makabayad, nagsugo ang hari nga ibaligya siya isip ulipon, lakip ang iyang asawa o ang iyang mga anak. Ug ibaligya usab ang tanan niyang kabtangan aron mabayaran niya ang iyang utang. Ang sulugoon miluhod at tubangan sa hari ug nagpakiluoy nga mingon, pasensyahi lang una ako kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy ang hari kaniya, busa gipasaylo siya ug wala na pabayra sa iyang utang ug gipapauli siya. Sa paguli niya tong sulugoon, natagbuan niya ang iyang isig ka sulugoon nga nakautang kaniya og gamay ra kaayo. Gilabnot niya kini, gituok ug giingnan, bayri ko sa imong utang. Miluhod ang iyang kauban nga sulugoon ug nagpakiluoy kaniya, pasensyahi lang muna ako kay bayran ko ra ikaw. Apan wala gayud siya mosugot, gipapriso hinuon niya kadto nga sulugoon hangtod nga kini makabayad. Pagkakita niya adto sa uban nga mga sulugoon, nasubo kayo sila. Busa miadto sila sa ilang hari ug gisulti ang nahitabo. Gipatawag sa hari ang sulugoon ug giingnan, labihan ka kadautan og sulugoon. Gipasaylo ko ikaw sa imong utang kanako tungod kay nagpakiluoy ka. Ngano bang wala mo kaluyi ang imong kasika sulugoon? Ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko gayud ang hari kaniya. Gipapriso niya kini aron masilutan hangtod mabayran ang tanan niyang utang. Unya miingon si Jesus kanila, mausab kini ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga langit nun, kung dili kamo makapasaylo sa inyong isig katawo sa inyong kasing-kasing gayud. Unsa may gipangutanan ni Pedro? Ginoo, kung ako igsuon kanunay lang makasala nako, pirmi ba? Balik-balik nga kasa. Kapila man ako siya pasayloon, makapito ba? Kung iyang ginumirohan sa usa, duha, tulo, unom na. Limit ha pito. Kasa pa ganun, di na ako kapasayloon. Kaya balik-balik ba ang sa mga pangununa sa mga Hudiyo na gitudlo sa mga Parisiyo, katulo ingon siya nga, pasayloon mo rin katulo. Pag sobraan na, di na yung pasayloon. Si Pedro, murag mamayo gawa tungod kay kapito. So, kini nga pangutana, iyang tubag siya ni Kristo, Ginoong Kristo sa usa ka pasumbingay pod. Nanungod sa usa ka hari, no? Nga nagpasaylo sa iyang mga sulugoon. Okay. Sa versikulo 24, samtang naghusay siya sa ilang mga utang, gidala kaniyang sulugoon nga nakautang kaniya og minilyon. So, kini nga tawo, dili lang gamay ang iyang utang sa hari, minilyon. So, kini nga sulugoon, wa gyud kwarta nga ibayad niya ini. Sa pagbayad niya, no, nga kadako sa iyang utang. So, ang ingon sa hari nga, di man ka makabayad, mao lang ning himuon nato. Ang ikaw, imong asawa, imong mga anak, ibaligya para mahimo kang ulipon niya inyong mga kabtangan tanan para lang gyud nga makabayad ka. Kini nga ulipon sa sobra niya nga kasubo nga hunaw-naon, imagine imong asawa, imong mga anak, ibaligya. Nagpakiluoy gyud siya. Miyukbo siya sa hari. Nagpakiluoy siya kay yun niya pasensyahi lang gyud ko kay kung mabayran na ako na imong utang. Diya sa bersikulo 17, unsa may
gihimo sa hari sa iyang papagiluoy tungod sa iyang pagluoy. Ingon pa sa versikulo 27, naluoy ang hari kaniya busa gipasaylo siya og wala na pabayra sa iyang utang ug gipapauli siya. Unsa may beses, unsa may basihan nga gipasaylo kini nga sulugoon nga wa makabayad o di makabayad sa iyang utang niya. Ang basihan, naluoy lang yun. So, ang kaluoy, gipakita sa Dios o gipakita sa tao, sa usa ka tawo nga dili gyud angayan nga pasayloon. Dili gyud siya angayan. Dili gyud siya angayan nga papaulion lang tungod kay wa man gyud siya kabayad sa iyang utang. Dapat presuhon, dapat ibaligya gyud siya. May katungod ang hari tungod kay nakautang man nga sulugoon. Unya, mipauli na ni nga sulugoon. Sa iyang pag-uli, iya man na sugata na hinagbo niya ang usan niya nga kaubang sulugoon na kautang sa iya o gamay. Unya, ingon niya nga, bayro ko sa imong utang nako. Nagpakiluoy po itong taon ka, wapoy ibayad, bisa gamay lang. Imbes nga ilang iyang kaluyan, iya manong gipapriso. Iya manong tuok, gikwilyuhan siguro, priso ta ka, kay kakabayad sa ako utang. Now, nasubaan ang mga tao nakakita sa iyang gihimo, sa iyang sulugoon, no? So, gireport nila sa hari. Karon, pag-abot sa naibalaan sa hari, sa versikulo 32, gipatawag sa hari ang sulugoon ug giingnan, labihan ka kadautan nga sulugoon. Gipasaylo ko ikaw sa imong unang utang kanako tungod kay nagpakiluoy ka. Ngano bang wala mo kaluoy imong isig ka sulugoon? Ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko gayud ang hari kaniya. Gipapriso niya kini aron nga masilutan hangtod mabayran ang tanan niyang utang. Nung duman nato nga kini nga pasumbingay tubag ni Ginoong Kristo sa pangutana ni Pedro kung kapila pasayloon nato ang mga nakasala kanato. So ang hari dinhi nga sa istorya mao ni ang hulagway sa atong Ginoong Amahan. Ug ang sulugoon ini ang mga makasasala. So kini nga istorya mao ni ang dapat nga atong panaminan kung may nakasala ka nato kay kita ang mga makasasala nga gipasaylo sa Ginoo. Gitan-aw kita sa Ginoo nga mga makaluluoy gyud kay unsa may to'y kabayad sa atong utang nga kasalanan sa Ginoo. Nakasala kita sa Ginoo, nakautang kita sa Ginoo. Angayan gyud tay silutan sa Ginoo. Angayan ta nga itambog dito sa linaw sa kalayo. Pero gipasaylo ta sa Ginoo. Ikaluy-an ta sa Ginoo mao na nga ingon sa Tito 3:5, giluwas kita pinagi sa iyang kaluoy sa paghugas balaan ng Espiritu sa atong kasing-kasing. Naluoy ang Ginoo kanato, mao nang ipadala sa Ginoong Kristo. Siya ang nagpakamatay sa cross para dili kita itambog sa linaw sa kalayo sa impyerno. Ingon ana kita ka makasasala, ingon ana kabugana ang pagpasaylo sa Ginoo kanato. Karon kung may nakasa kanato, atong una-unaon kana. Gipasaylo gani ko sa Ginoo. Ngan di magpapasaylo sa akong igsuon. Naay mga akong sugata nga mga Kristohanon pero pait kayo nila mga kasing-kasing tungkol kay di sila kapasaylo. Ingon niya nga, pastor sa iyang gihimo na ako siyang gipakaon, kagaton pa nila kong kamot. Hasta na lang ako nga hungitan sila, pero apilon na nila kaon, ingkit ang akong kamot. Sakit kayo, pastor. Di ko sila mapasaylo. Di man gimalali sakit man yun. Kay traidor ba? Sa kaayo, gipuuli nila ang pagka-traidor.
pero dili na rason nga dili mapasaylo kay ingon sa Ginoo dili lang kapito Pedro o dili ika-77 multiplied by 7, okay? Pito kapit 70 times 7, no? Maingon nga na 70 times 7. 70 i-multiply ni mong 7 490, no? 490. Dili na ingon nga ay ika-489 na katapusan na kay 490 by katapusan ni papasaylo na kunimo. Dili na buting nun. Ang buting nun ni Kristo, ang buting ipasabot is forgive. Kaya nga na lang pagpatawad. Dili lang na maayo sa ato sa tao nga nagkasala nato. Maayo ka na sa atong kasing-kasing. Kaya kung magbaton kita og pait ka ng bitterness, unforgiveness, kita ang magantos. Kita ang magdusa ba? Mag-inom ka kape, no? Yan, nindot kang kape, brewed coffee, no? Starbucks. Yan, nakakaligut-gut sa kasing-kasing. Miyagi ang tao nga imong kakaligut-gutan, miyagi lang. Nakita nimo. Buisit ng kapihan ni. Welami. Tungod kaya naglain ang imong modo, naglain ang imong gibati na nakita nimong tao imong kaligutan na wala na, nagguba ng kinabuhi nimo sa inyong adlaw. Napiktuhan ka, dili kay gihilabdan ka sa tao, kundi gitugutan nimo nga ang nahimo sa tao mao na magdumala sa imong kasing-kasing naging bitter ka. So ang pagpasaylo is not more sa tao nga nagkasala nato, para ni sa ato ang kasing-kasing nga limpyo ang atong kasing-kasing nga di kita mapait ang atong kasing-kasing, no? Nasakitan kita, yes, kay naata nining kalibutan nga dili gid perpekto kita mismo, no? Saksi kita nga dili gid perpekto kita, gihap nakasala kita. Mo na ang pagpasaylo lifestyle gid ni kana bang kinaugalian ba maluoy kita sa mga tao tungod kay parihaman pud kita sa ila, makakasayop sayop gani kuno ang kabaw nga upatiil kita pa kunong tao na duha lang. So atong kining pamalanungan at ato hinuktukan ni kung unsa kita sa dili pa kita nakakaila kay Kristo, unsa ka bitter to kasing-kasing, di kita kay balo mo pasaylo, di kita balo maluoy. Pero nauntang nga karon kung naa na si Kristo to kasing-kasing, makabalo na kita maluoy. Kung kini may makatulod nato nga makatong kita magpasaylo sa uban. So inatunta nga kining atong pagtuon na nungod ining kinaiya sa compassion, no, nga una atong natun-an nga ang compassion nahigugma, di ba? Dunay gugma. And then ikaduha ang pagkamaluluyon ng sakripisyo. Ikatulo ang pagtunog nga pagkigugma nagatabon o naga-overlook sa kasalanan sa uban. Unyang katapusan ang pagkamaluluyon nagapasaylo, no? Compassion forgives. Natunta nini nga udto nga nakatabang kini o nakadugang kini sa atong pagkasinati kung kinsa ang atong Dios o unsaon nato pag kinabuhi nga mahimuot ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nga salamat o panalangin kita sa Ginoo.